bati kita sa husay nato nga pinasahi sa panang wali sa tibuok nga kalibutan. Matud pa sa gahatag og message nako dinhi sa Messenger. Sir, nalipay jud ko si mohang sangyaw kay pinasahi sa tibuok nga kalibutan. Salamat sa imong nasabtan. Kani nga akong buhat mga igsoon, wala ko maghuna-huna ani nga mutuo ang tibuok kalibutan. Ang gihuna-huna lang nako nga makatuman ko sa kabubuton sa nagsugo kanako. Kay mutuo mo sa dili, gisugo ako sa Dios nga ipahibalo ang tanan nga angay nga masabtan sa mga tao. Kay dili ko maulaw musulti kaninyong tanan nga niadtong panahon sa pagkayab na ni Kristo ang mipuli adto mao na ang kanitni. Kay bugtong kahayag sa kalibutan mao lang si Kristo. Kung atong basahon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12. Matud pa niya dinhi, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Siya nga nagalakaw, sunod kanako nagalakaw sa kahayag. Atong basahon sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12. Arto gyud ning basahon para masabtan nato. Ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magalakaw siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangit-ngit. Hinunoa magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. Mao nga kun hisgot ganita og tinuod nga kamatuoran aning kalibutan, wala gid tay lain nga masangkuan gawas kang Kristo lamang. Unya kung atong basahon sa 12:35 sa Juan, ang maong kahayag mubo na lang kaayo nga makig-uban kanila. Si Jesus mingon kanila, ang kahayag anaa uban pa kaninyo sa hamubo nga panahon. Mubo na lang ang panahon nga ang kahayag makig-uban kanila nga sato pa mao si Kristo. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unya giapsan kamo sa kangit-ngit, siya nga magalakaw sa kangit-ngit dili mahibalo kun asa siya padulong. Muni nahitabo karon sa kalibutan. Nga human nga si Kristo ni panaw sa pisikal na nga kahintang, ang mibanos adto kangit-ngit na o hangtod karon ang tanan ng mga sikta nga niguwa sa kalibutan kangit-ngit na usab ang anaa kanila. Kay kaning kalibutan o kaning kasulatan gisulti man ingon man siya nga walay nasayod sa adlaw takna, di kangit-ngit na siya, no? Apan may tungod sa maong adlaw ug takna walay nasayod. Tumbasahon diri sa Matthew 24:36, apan may tungod sa maong adlaw ug takna walay usa nga nasayod. Bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawa sa amahan lamang. Ngunit siya kangit-ngit nga nibanos sa kalibutan. Human nga si Kristo ni kayab. Mao nga bisan kinsang sikta atong pangutanon, may tungod na ng adlaw ug takna walay maka-answer. Ibalik nila ang tubag diha sa kasulatan. Ang pangutana ilang ibalik diha sa kasulatan. Moingon dayon nga sumala sa nisulat. Sa ato pa kangit-ngit na nila kung atong pangitaon ang kamatuoran diha sa adlaw takna. Ikaduha mao ang gingharian sa Dios. Muni kangit-ngit sa mga tao. Nganong kangit-ngit man? Tungod kay kanang gingharian sa Dios gibalik og lubong. Atong basahon sa Matthew kapitulo 13 bersikulo 44. Ingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka uma.
nga sa hingkaplagan kini sa usa ka tawo iyang gibalik paglubong sa to pagitaguan niya balik. Mao nga kangit-ngit na dayon sa mga sikta karon. Bisan sa Katoliko Romano kangit-ngit na kana. Kay gilubong man og balik ni Kristo ang gingharian nga iyang nakita. Nga nakaplagan dito sa Israel. Kay si Kristo may nakakaplag ani. Si Jesus ang nakakaplag. Muna nga ingon siya yang ipasalig dito sa mga tinunan, siya kon ako maglingkod na sa akong mahimayaon nga trono, kamo usab managlingkod sa napulog duha ka mga trono ug inyong pagahukman ang napulog duha ka banay ni Israel. Mao kanay ning sulat. Mao nga nakita niya ang gingharian. Apan tungod lagi kay wakman siya tuuhi sa mga tao, iyang gibalik ug lubong ang gingharian. Mao nga nipasidaan din siya. Hamubo na lang ang kahayag nga makig-uban kaninyo. Hamubong panahon na lang. O mubanos ani ang kangit-ngit. Busa sa tibuok nga kalibutan ang niguwa kangit-ngit na human nga si Kristo mikaya. Karon atong pangitaon kanang gingharian sa Dios. Kay kung makita nato kanang gingharian sa Dios, makita nato ang atong kaluwasan ngatong ginatinguha. Makita po nato ang puloy-anan sa Dios sumala sa ilang tema nga ilang gisgutan ganiha. Kay di man magbulag kanang puloy-anan sa Dios o puloy-anan sa mga tao. Kay kanang puloy-anan sa Dios o puloy-anan sa mga tao mo man ay gingharian sa Dios. Unsaon nato ni pagpangita, kurting sayo na. Basta mutuo lang ta sa mga sukod. Kay kaning kalibutan mga igsuon, sinukod man ni sa Ginoo. Mo gani na nga kun mahinomdumo sa akong mga sangyaw. Nga kun kaning kalibutan dunay panggiitang architect, dunay panggiitang engineer, binuhat lang na sila sa Dios. Ang pinakapanggiitan ani nga engineer mao ang Dios nga nagbuhat anang mga engineer nga bright. Busa sa atong pangutana, kinsa man dayoy engineer nga nagtukod sa dako kayong building nga walay mga sukod nga gigamit aron sa paghatag sa insaktong gitas-on, gilapdon, kahabugon sa maong building. Wa gyud niya mo. Kay kanang mga sukod mo nay mo identify sa insaktong gidakon sa maong building. Pareha ni ang kalibutan. Kaning kalibutan sinukod kani sa Dios. Aron ma-identify ang pagbalik sa istorya nga gusto niyang pabalikon. Aron pag-identify sa butang nga iyang pangitaon. Panamnit gingharian ang atong pangitaon kay ipapangita man ang gingharian. Ang una ani nga tan-aw nato mao ang pagpanguli sa mga Hudyo. Human sila nabihag sa Jerusalem sa Babylonia niadtong tuig 606 BC. Kay sa pagkasala ni Salomon, ang panon sa mga anak sa Dios nga mao kanang Israelitas yamanggi pabihag ni Nabucodonosor didto sa Babylonia nianang 606 BC. Mao nga namalik sila dito sa Jerusalem. Human sila mabihag ni anang 457 BC mo nay tuig.
nga namalik na ang mga Israelitas. Napaba ni Juan. Mo kanay tuig mga igsoon. Karon kanang tuiga 457 mao kanay sumbanan sa pag-isip sa 2,000 ka tuig ni Kristo nga nahabilin sa 7,000 ka tuig nga ginaisip human makasala si Adan. Kay kaning kalibutan 7-7 maning kalibutan 7-7. Dunay 7,000 ka tuig nga giisip ang Dios human makasala si Adan ni anang 181 nga negatibo. Diha gyud makasala si Adan. Sa 7,000 ka tuig niguwa si Kristo sa ika-5 milenyum sa tupa ika-5,000 ka tuig. Sa tupaduna dayoy 2,000 ka tuig. Kay 7 man kalibo ka tuig ning kalibutan. Kanang 2,000 ka tuig mo kanay gigamit nga sukod aron nga makita ang nasod nga gihatagan sa gingharian. Kay gibalhin man ang gingharian sumala sa kasulatan sa Mateo 21:42 o 43. Gibalhin man ni mao nga kanang 2,000 imong isipon sa 457 imong isubtract ang answer din ani is 1543 mo na yung answer. Kung atong balikan ang tuig 1543 mao kanay tuig nga ang atong nasod perfect nga nakabaton sa ngalan nga Pilipinas. Dili ta makadeny kay recorded ni sa bisan asa nga history sa atong nasod. 1543 mo na ipag-abot ni Roy Lopez de Villalobos anang Mayo 18 Mayo 18 1543. Mao nga kung balikan nimo ang naisulat sa kasulatan giingon man nga ang gingharian ihatag sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini sa tupa mahimong Christian country. Unay pagpangita sa gingharian sa Dios. Nga kanang gingharian sa Dios gikumpos kana sa daghang mga pundok. Dili lang kay gikumpos na sa usa ka pundok. Kanang gingharian sa Dios gikumpos kana sa daghang mga sikta. Apil ani ang Katoliko Romano, kanang mga Protestante apil sila tanan ana. Dili kay usara ka pundok ang gingharian. Apan dunay mubuwa nga supreme head ana nga mao dayon si Kristo nga makatug-an sa tanang mga butang. Mao nga niana dayong 1565 human nga ang atong nasod na bunyagan sa ngalan nga Pilipinas. Miabot dayon si Miguel Lopez de Legazpi. Kuyog niya si ang usa ka pare nga si Diego de Ordanita. Diego Herrera
o iyang kuyog. Pag-abot niya ng tuiga sa 1565, iyang gigubat ang kingdom dito sa Cebu nga ang pangulo mao si Haring Tupas nga anak ni Humabon og napildi kadto. Nahitabo kana sa 1565 sa Abril 27. Pagkapildi, gipadauban ni Miguel Lopez de Legazpi ang mga balay. Ug didto makita ang Santo Niño nga gibilin ni Magellan kang Juana nga asawa ni Humabon niadtong 1521 sa Abril 14 sa diha nga midawat pagka-Kristiyanos ang 800 ka tawo nga sakop ni Humabon dito sa Cebu. Apan nangahurot kadtong kawala kay wala man makabilin ang mga Kastila ug pari nga maoy mo padayon sa buluhaton. Unya si Humabon ni sukol pagbalik sa mga Kastila human mamatay si Magellan sa Mactan niya ng Abril 27 sa gubat nila ni Lapu-Lapu. Unang ayuhon nato ning kalibutan pag-istorya. Ikaning kalibutan istorya kani. Ang atong kaluwasan nasa istorya na. Pangitao nato ang kaluwasan pinaagi sa istorya ning kalibutan. Sugilanon ba? Pagpangita sa sugilanon. Mao nga nakita dayon ni Juan de Camus ang Santo Niño nga gibili niya kang Juana ni gibili ni Magellan. Mao nga dito na realize ni Miguel Lopez de Legazpi nga kadto daay nga panon maoy nabinlan sa Kristiyano ni Magellan sa pag-umol niya og Kristiyanos. Busa gipadad niya sulat si Tupas nga pabalikon dito sa Cebu nga mag-amigo na sila, di na sila magdiaway. Mao nga nituo si Tupas o nibalik si Tupas sa Cebu o didto dayon nibunyagan gikasal day nila kadtong iyahang nisan aw nis nga si Handulaman gikasal sa usa ka sundalo ni Magellan nga si Andrea Calapati nga Griego nga sundalo o giilisan ang babae sa ngalan nga Isabel sumala sa Queen of Spain nga si Queen Isabel. Pagka 1568 Marso 21 si Tupas na usab ang midawat pagka-Kristyan. Sa tupa, didto dayon nahimong nisumpay ang Christianity nga nasugda ni Magellan sa 1521 sa Abril 14. Tungod niini, namunga ang Pilipinas sa Kristohanon nga pagtuo ubos sa pagpaningkamot sa atong mga kaigsuonan nga mga Katoliko Romano. Kay sila man ang gipalatayan aning buhata unang gisugo sa Dios dinhi sa kalibutan. Sila ang unang gisugo sa Dios. Mao nga pagka 1577, 1581, 1588 dunay daghang mga missionary nga nangabot gikan sa Spain. Kay aron mahimo nga Christian country ang atong nasod. Kay ang gingharian sa Dios ihatag man sa usa ka nasod
nga mahimong Kristiyanos. Mao nga gikan sa 1543 nihulaten ang Dios o 430 katuig. Unsa man ang 430 katuig nga gihulat sa Dios? Kanang 430 katuig nga gihulat sa Dios mao kana ang ilhanan sa mga katawhan nga gigamaan og usa ka balaan nga syudad didto sa Jerusalem. Kay sa didto pa ang istorya ani didto ni Abraham. Nisulti ka ng Diyos kang Abraham nga ang iyang kaliwatan magmadumluong sa nasod nga diniila sunod anang 400 ka tuig. Mao nga isugdan sila pagpulipon ni anang si Jacob nisulod na sa Ehipto sugod sa 57 BC. Sugod sa 57 BC. O miguwa sila pagka 487. Sa ato pa 430 years sila dito. Mao nga ni anang 457 man sila niguwa, 430 katuig ang ilang pagkaulipon. Ilang trademark ba? Trademark. Unay gidugayon nga sila naulipon dito sa Egypt. Niguwa sila sa 487. Ipabalik sila sa Diyos dito sa Kanaan o dito dayon doon na dayoy usa nila ka lugar nga gihimo nilang kapital motong Jerusalem. Motong Jerusalem gigama nila nga kuan kaning kapital. Itawag to og Holy City. Nan kay di man to ma-Holy City kung wala tong mga tao. Mao nga tungod lagi kay Pilipinas naman ang gihatagan sa kingharian sa Dios. Kinahanglan dayon ang Pilipinas adunay usa ka balaan nga syudad nga iandam ang Dios. Dili kay muahat lang nagguwa, ingana, muahat lang nagbutho. Kay kung imong basahon sa pinadayam, maandaman, giandaman ang Holy City, ingon nga pangasawunon. Unya dili na pwede nga walay sukod. Kay kung wala na isukod, di ka ka-determine, di ka hatag sa insaktong determination kung walay sukod. Mao nga gikan sa 1543 idugang day nato ang 430 katuig muguwa dayon ang 1973 nga di kita kabaliban bisag kung saan nato baliban karon daghan man ni niguwa nga mga rason ani sa Facebook nga ang gagama kuno og Holy City ang gobernura dili ang Dios. Aniangan sir. Nianang 1973 di kita kabaliban nga kaning dapitan gihimo nga balaan nga syudad. Ug duna kani konstitusyon. Itawag kani nga Presidential Decree 105 January 24, 1973. Muna'y kasulatan
nga never o never nga di gid na siya mabungkag. Di gyud walay bisan kinsa ani makaguba. Unay lig-on nga kasulatan sa atong kagamhanan nga kaning dapitan Holy City of the Philippines. Now, ang pangutana ang mga rebuttal dayon, may dayon sila nga, kanang Dapitan City, balaan na gina sa gobyerno. Ang gobyerno mo'y gagama, dili ang Diyos. Dili kuno Diyos gagama. Ang gagama kuno nga kaning Dapitan Holy City, dili Diyos kay gobyerno. Naunsa gud mo yung taon, mga kaigsuunan. Asa gud lang inyong maayong panghuna-huna. Posible po wala mo masayon. Nga kaning kalibutan, duha man ni ka-gobyerno ang gigama sa Diyos ani. Gobyerno sa langit o gobyerno sa yuta. Usaray tag-iyaani ang Diyos lang. Naay gobyerno ang Diyos sa langit. Kay naa may kasulatan kaning Bible. Ang sunod aning Bible, gobyerno man ni sa Dios. Kabalauran tulumanon og mga sugo mo may sunod aning Bible. Di nay gobyerno ang Dios nga iya sa langit. Iya alang-alang nato ang iyang gobyerno. Unya na may gobyerno ang Dios dinhi sa kalibutan nga iya sa tao. Mo gani nga atong basahon dinhi sa Roma. Ningon si Kristo o ningon si Pablo sa Roma 13, kinahanglan ipasakop ang magpasakop sa kagamahanan, no? Atong basahon. Mo lagi nay nakaingon ani nga mangita na lang bitaw tag irason. Di ginato dawaton ang kamatuoran kay murason gyud ta di mahimo nung sayo. May mo nung sala, hangtod tong mga nitoo, nakaambit ko sa sala. Kay kaning gobyerno sa yuta, Diyos may tagiyani. Ito basahon ginig mayo karon. 13:1 sa Roma, kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamhanan. Kay walay laing pagbulutan gawa sa gikan sa Dios. Ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Muna nga dili man espiritu ng di man hangin ng musulti nga dapitan Israel City. Tao man mo nga kanang ga-declare ani nga Israel City ang dapitan, si Marcos dito ka ng espiritu sa Diyos ni Marcos. Sa tanang presidente hantod karon wala pa ni puli ni Marcos ka bright o kahibulungan nga presidente. Kay dito ka ng utok sa Diyos ni Marcos. Munang si Marcos ang kamot ug utok sa Ginoo nga kinahanglan gamon nga Holy City ang dapitan sa 1973 nga insakto gyud sa 430 ka tuig gikan sa 1543. Ngunit kahibulungan lain man na yung kahibulungan kay magic man insakto gud ng 430. Wa ko na imong 429, 431. 430 gina. Unya diri sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 30 o 40 hangtod sa 41 nangguwa ang mga katawhan sa Dios sa Egypt 430 years yun. Muna ilang ilhanan, mga ligwa din sila sa 430 sa 1973 muna'y pagbubo sa mga balaan nga espiritu nga niya sa dapitan na tao. Munang dili ko maulaw musulti nga niya sa dapitan kaning dapitan Israel City karon napuno tani og mga espiritu nga wala pay mga lawas.
muna nga musulti ng Dios, muli ka sa dapitan kay naay espiritu nga musulod nimo. Mga daghan ang mga espiritu karon nga nangita og lawas nga kasudlan nila. Kay kanang espiritu isulod man na sa lawas sa tao. Dili man na isulod ang mananap. Kaya mo dawat og pagkabanhaw kita mang mga tao pinaagi sa atong espiritu. Mo nga sayop kung maingon mo nga tao ray gabuhat, dili Dios, tao ray gabuhat sayop kayo mo. Kay kaning gabuhat aning kalibutan, aning gobyerno sa kalibutan mao ang Dios. Duha ning gobyerno nga gigama sa Dios diri duha. Gobyerno sa langit, ang constitution ana mao kaning Bible. Kuning tag gobyerno sa langit, constitution na Bible. Mga ang tao nakasala sa duha, sa espiritu o sa material. Munang dunay katalagman sa inyong pamilya nga moabot nga di mo kahibalo sa takna o adlaw, pizza, mahat lang og butho sa imong pamilya kanang katalagman. Kay nakasala man mo sa gobyerno sa espiritu. Ang konstitusyon na mo kaning Bible. Diya mo nakasala, manawa mo'y kalibutan nga mubutho ng silot ninyo. O may kalibutan kay spiritual government man ang kalibutan o material government. Wala mo makasala sa material government, pero tuwa mo makasala sa spiritual government against sa Bible. Diri, kay Bible may konstitusyon mo nang di mo karong adlaw pwede nga maayo pa mo kayo. Wa mong kahibaloon niya, sunod ugma, sunod adlaw, bulan, tuig. Nuna na'y katalagman nga nipahamtang ninyo kay silot na sa espiritu. Pariha sa gobyerno sa tao, nga kung kita makasala sa gobyerno sa tao, silutan punta sa gobyerno sa tao, sumala sa atong violasyon. Pariho ana, kung kita o kitang mga tao, kamong mga tao, makasala sa gobyerno sa Diyos, silutan mo, sumala sa silot ng hisgutan dinis kasulatan. Inana, mo nang dunay mga balatian, mga sakit, mga katalagman, nga dangat sa inyong kinabuhi, nga daw inyong pamati, walay Diyos nga nagpaluyo ninyo. Walay Diyos nga naluoy ninyo. Ninana ka na mga igsoon. Ato pag yung basahon sa laing panid sa Daniel nga kaning gobyerno sa tao, gobyerno gyud ni sa Dios. Dios ang gagama. Daniel 4. Muna dili may nang pataka-takata. Daniel Kapitulo 4. Kanin asaman to ang tumaandam. Sarang po dati. Hangtod ikaw mahibalo nga ang halangdon nagahari sa gigharian sa mga tao o nagahatag niini kang bisan kinsa ngayang hinuyunan. Nato sa Daniel, no? Daniel 4 man daw ini. Maguni maandam ni. Daniel 4:27 man daw ini. Kung basahon ha.
Daniel 4:25. Gikan ta sa 24. Daniel 4:24 to 25. Mao kini ang kahulugan o hari, ug mao kini ang sugo sa halangdon uyamo nga gipakanaog batok sa akong Ginoo nga hari. Na ikaw pagabugon gikan sa mga tao ug ang imong puloy-anan igatipon sa mga mananap sa kapatagan ug mapugos ka sa pagkaon sa balili sama sa mga baka o mahumod ikaw sa yamo sa langit o makapito ipaagi ka na kanimo hangtod makaila ikaw nga ang halangdon o yamot nagahari sa gingharian sa mga tao ug nagahatag niini kang bisan kinsa nga iyang hinuyunan. Siya ron di mo kasabot. Ang halangdon o yamot nga Dios nagahari sa gingharian sa mga tao, mani gobyerno sa tao. Mao nga kadtong panahon ni Marcos, gingharian to sa Dios. Kaya ang Diyos nagahari sa gingharian sa mga tao. Ug nagahatag ni ana kang bisan kinsa nga iyang hinuyunan. Bisan pag unsaon paning kamo, kung mo na'y napisil sa Ginoo nga mupuli sa trono mo, gina siya mupuli. Ginana na. Mao nga kung ang Diyos nagahari sa gingharian sa mga tao, sa to pa ang pag-declare ni Marcos nga ang dapitan Israel City, pagbuot kadto sa Dios. Dili kay pagbuotan ni Marcos. Kay namay labaw ni Marcos. Mao ang Dios nga naghari sa gingharian sa mga tao. Munay tinuod ba? At least nahibalo ka mo nga ang dapitan di ay mao ang Israel City nato sa Pilipinas. Lang mo makadawat kay lagi ang dapitan di pa man pud balaan ang mga tao tan-awon. Pero kanos ama din ipahibalo. Siyempre ipahibalo daan sa dili pa moabot ang panahon sa pagguwa sa mga santos nga tao. Kaning mga santos nga muguwa ug mudumala sa gobyerno, dili naman tong santos nga kahoy, bato, uli, o kaning clay. Kay kaning mga pari, sama anang nangahimong pari sa Katoliko Romano nga nangamatay na gikan pa sa ilang pagtukod anang pagtulunana, di naman mo tando og usa ka libo ra ka buok pagapari ang nangamatay. Kantong mga pare ato nga nangamatay, ang ilang espiritu ato nibalik sa Dios. Unya, ang ubang mga pare nga nangamatay, ilang gibuhatan og mga santos sama ni kanang gitawag nila og Senyor San Vicente Ferrer. Sila si Ignacio. Saint Pope Ignacio. Kinsa pa to? Kanang mga pope nila gipambuhatan to nila og mga santos. Mga liburto pambuhatan nila. Pagbalik anas kalibutan, kadtong espiritu nga niuli dito sa Ginoo, dili ito isulod anang mga larawan nila. Ay wala man nay kinabuhi, wala man nay dugo, wala ugat. Di ba na sila masugo, di pa na katingog. Mao nga isulod to sila diha ra pod sa Katoliko. Mabanhaw dili kay isulod tong Protestante. Diha ra sa Katoliko to sila mobuwa nga mga pare gyapon. Mga pare gyapon sila. Kay
Aron moabot ang panahon nga makasabot sila ani, mutabang sila og singgit, mutabang sila badlong sa mga tao nga mupalayo sa mga buhat nga dili ikahimuot sa Ginoo. Mura na akong gihulat nga dunay mga pari ani nga hatagan og insaktong panabot sa Ginoo. Kadtong mga pari nga nabanhaw, dili tong mga pari nga wala pa mabanhaw kay ngit-ngit nila ni tan-awon. Ngit-ngit. Apan kadtong mga pari nga nakadawat na sa pagkabanhaw, hayag nila ni tan-awon kay kuan man, makasabot man sila. Kusa mga igsoon, di ko maulaw musulti kaninyo nga Pilipinas ang gihatagan sa gingharian sa Dios ug labaw sa tanan. Dili gi ko mahadlok ug di ko maulaw musulti nga ang dapitan ay Shrine City. Mao kani ang balaan nga syudad nga giandam sa Dios nga iyang paghaharian, usa siya mulaganap sa tibuok nga kalibutan. Dinhi unya sa dapitan muguwa ang mga talimad-on sa kasulatan. Kanang mga talimad-on nga gisulti diri ni Kristo muguwa na puhon sa dapitan. Mao nga bulahan ang dapitan. Bisan tuod ang atong dapitan bibo apan mingaw. Oy. Okay. Mga igsoon, nahurot na ang mga gutlo nga alam kanato aning buntaga. Ug balik kami sa maurag hapon nga takna og maong istasyon Radyo Bibo 99.3 FM, Dapitan, Shrine City.